ang imong kamot ug tiil mahinungdan hala putla na karon. Now nganong kamot man og tiil sa labtunon kay makaigsunan. Muna nga kining atong tiil dapat ni magamit ni Ginoo. Ayaw himo ang raston kanunay kay daghan kayo kaog lakaw. No, daghan kay kag-appointment pa nga wa na gyud taong kakatultol og simbahan. Wala na gali kay mga pag-ampo. Ang atong kamot dapat magamit nato ni sa pag-ampo sa Ginoo. Dili kay hayra ta mo muduko sa Ginoo, mo taklop sa atong mga kamot sa panahon nga nagkinahanglan na kay kas Ginoo. Kay unsa ba ka ako nagproblema. No, nagbalatian na ka. Makaigsunan ang paghimog desisyon sa pagbaton og panahon para sa Ginoo karon nga mahimo pa kayo na